Samtang nag-prepare ko sa message, isa sa mga paborito na ko nga kanta, ang kanta nga, I have decided to follow Jesus. Para na ko sana ka meaningful kay nga awit. Ma-remind ko ana nga kanta, tungod kay kana nga kanta manggod during sa time nga pila ka years ang ilabay sa ministry. Mo na ang ginakanta na mo every time na ay mag-surrender silang kinabuhi para sa Ginoo. And ginakanta po na mo nga kanta every time mag-witness me o mga katawhan nga surrender silang kinabuhi diha sa water baptism. Naisa'y tulo ka stanza ang maong awit. Pero sa tulo ka stanza, gibuo siya sa isa ka point lang. It's all about surrender. It's all about commitment. Naunaan na ta sa atong henerasyon karon nga para sa tao ang word nga commitment mura lang siya expression. Mura lang siya pulong nga ginalitok nato matag adlaw. Dali kay pag-ingon nga nahigugma ta sa Ginoo. Pero ang tao iyang action mas nahigugma sa kalibutan. Dali kay pag-ingon nga godly or relihiyoso nga tao, pero ang actions nagpakita nga dili godly. Nanata sa point nga ginasulti nato nga love nato ang Ginoo, committed ta niya, Christians ta, pero lisod kay barugan kana nga mga pulong sa panahon sa kapitos o kalisod, labi na sa mga kahadlok. Ang question, naa pa ba'y committed nga mga Christians? Naa pa ba'y usa ka follower ni Christ ka tinud-anay gud makatugkad sa meaning o description sa commitment? Naa pa ba'y katawhan ang Ginoo nga willing mo pabarog sa banner sa atong Ginoong Hesus? Naa pa ba'y mga young people nga one day mutugyan silang kinabuhi? Ug moingon, one day gusto ko mahimong preacher. One day gusto ko mahimong isa ka missionary. One day mahimo kong evangelist. One day magamit akong kinabuhi diha sa Dios. Kay musugot tag sa dili, nindot na kaayo ang kalibutan sa pananaw. Daghan na kay offer ang kalibutan. Hinumduman ako before sa mga youth camps. Inig-invite sa preacher, kinsa ang gusto nga mag-pastor mo, enroll og seminary, daghan kay mag-forward. And that was way back mga 9 or 10 years ago. Sa Negros, sa mga uban nga bahin o bukid nga part sa probinsya sa Sugbo. Pero abin mo karon nga modern times sa mga youth camps, mapagaw na lang ang preacher og kinsay mo tugyan sa Ginoo, kinsay mo surrender, kinsay mag-seminary, kinsay willing mo commit silang kinabuhi sa Ginoo. Out of 300, 500 ka mga young people, may lag na ay 30 kabuok ang surrender. Naa pa ba'y nagpabilin karon nga mga committed? Willing pa bata mo commit? Willing bata mo break sa crowd, mo sagit sa ngalan sa Ginoo, i-preach ang gospel? Kay mao na essence gyud sa atong pagkakristohanon. Gani one time si Christ nasuko siya, kay gipangita sa mga tao. And dito siya nag-spend sayang overnight dito sa prayer sa isa ka bukid. Buntag sayo gipangita sa mga disciples. Hundreds of disciples ang nagapangita ni Christ. Ginoo, asa man ka? And then si Christ lingon, nagsunod-sunod lang mo nako. Kay nakakaon man mo. Tungod kay naayo mo sa inyong sakit. That's not commitment. Daghan ang isunod karon ni Christ, tungod kay gusto nila i-bless ilang life. Gusto nila maayos ilang mga sakit. Gusto nila nga mantagaag nindot nga ugma ilang pamilya. That's not commitment, higalig suon. Ang commitment is spite or despite sa imong situation, magpabilin kang committed diha sa Ginoo. And kinumdum ko sa kahimtang sa mga Christians before. Gikan sa Book of Acts, sa mga apostles, ngadto sa early centuries, 1st century, 2nd, 3rd, pag-abot sa dark ages, i-compare nimo karon ang ilang kinabuhi sa atong kinabuhi, dakog kalahian. Of course, when we talk about technology, dakog yung kalahian, pero dili na akong point. Before, walay cellphones. Lisod ang way of communication sa mga apostles, sa mga disciples. Walay Facebook. Walay Twitter.
Walay mga high-tech nga mga technologies. Ang way of communication nila before, personal ragid nga conversation. Unlike today, we have our Facebook, we have our Android phones. Usa lang kapindot nimo, na-reach out na nimo imong higala nga nasalayng nasod. Masturya na nimo sa. Pwede na makasend o gospel message, isa lang kapindot sa share sa cellphone. Di na ka manuktok sa balay, di na ka magpainit. Hayahay, well provided ta tungod sa tong technology. Suppose kung buthon-naon naata karon sa pinakadali nga pamaagi gyud sa pag-evangelize. Inig-open mo sa YouTube na di na nagkalinlain nga mga preachings. Sa Facebook na nagkalinlain nga mga sermon gikan sa mga church leaders. Halos sa mga palibot madungog ug makita nimo ang message sa gospel. Ang mga Christian bookstore, nagbaha ang mga online translation sa mga Bibles. Even ang mga secular na mga bookstores, na ay mga bread, daily bread, na mga Bible. Unlike before sa mga early Christians, gina-confiscate ang mga Bibles. Kung makitaan ka nga isa ka follower ni Christ, it's either i-persecute ka or patyon ka on the spot. Nagasimba sila sa langub. Nagatago sila, ginapilo nila ang part lang sa Bible, ginasuksok sa part silang body, kay bawal sila magbitbit og scripture. Kung ma-prove nga follower ka ni Christ, ipaguroy ka sa kabayo diya sa dalan, pakaulawan ka hangtod ka mamatay. O ang worst, ginahimo kang kalingawan sa mga festivals. Gilawg ka sa mga leon. Ipakaon ka sa mga wild dogs. Ipangitsa ka diya sa bangkaw. Sunugon, dauban, ilansang baliktad. Napa sila mga kahinamanan, mga instruments nga patiyon ka sa hinihinay nga kasakit. Wala sila Facebook. Ang ilang way of evangelism, pagbaktas gid sa dalan, pagpanuktok sa mga balay, pag-share gid verbally about the Christ. Wa sila laing proof. Wala sila mga testimonies nga pakita nga mga videos, ang ilang kaugalingon ang living proof nga buhi ang Kristo nga ilang gisangyaw. Sabi nimo, lisod kayo ang way of ministry sa karaang panahon. Layo kayo sa biya. Murag 1 out of 10 ang atong lamang karon. When it comes to ministry, when it comes to expansion sa kingdom business sa atong Ginoo. Pero tanawa ang effect. The more sila naglisod, the more nagkapait ang way of communication, the more nagkagrabe ang persecution. According sa book of Acts o mga secular books, mas ni-expand ang ministry. Mas niisog ang mga disciples ni Christ to the point nga ni-record og more than 50 million ka mga Christians ang ipangpatay sa pagbarug nila silang baruganan diha sa Ginoo. How come? And the more sila gipugan, gipang confiscate ang mga Bibles, the more sila gipang hadlok, gipang persecute, the more sila nangisog sa pag-preach sa gospel. We have the same Holy Spirit nga naa nila. We have the same Christ nga ilang gi-preach. We have the same Father nga ilang ginasangpit. Pero nganong usahay ang preaching sa gospel sa atong generation, murag walay effect. To the point nga mas powerful pa ang mga prosperity gospel kaysa tinuod nga preaching sa gospel. Kung mo-preach ka about sin, preach ka about sala, nga hinukman, may tungod ni ini, and then mo-preach ka, may tungod sa gugma sa Dios. Ang tao mutando, ang tao makasabot, pero usually mo reject. Di ta gusto pain. Di ta gusto gospel nga masakitan ta. Ang tao dili gusto gospel nga mag-focus lang sa sin. Ang tao dili gusto gospel, dili gusto mo follow ni Christ nga magbit-bit sa iyang cross. Ringon ni Christ, if anyone will come after me, let him deny himself and take up his cross. Daghang message sa Facebook. Every Sunday, open ako sa Facebook. Mabless ko sa mga preaching, sa mga pastors, sa mga church leaders, nag-efforts. Pero murag walay power ang gospel. Let's talk about commitment. I-compare na to atong commitment sa mga early Christians sa karon nga generations.
I don't know kung naapatay Shadrach, Meshach, o Abednego nini nga situation. I don't know kung naapay mga Apostle Peter, Apostle John, napabay John Hus according sa history, napabay willing mo commit sa mission field. Abi niyong update, thousands ang mga gipang persecute nga mga missionaries every month. Walang siguro tanasayod, pero sobang nasod nga close kayo ang stricto kayo ang religion. Pila ka mga pamilya sa mga pastors ang gipang persecute. Nata sa freedom. Natay freedom of religion. Og nahinumduman nako one time ingon sa isa ka preacher, ang dako kayo nga hagit testing sa mga Christians sa nasod sa Russia. Ani nga time ang ilahang hardships. Ginatistingan og maayo ang mga Christian tungod sa mga persecution, tungod sa pressure. Pero ingon pa niya, ang pinakadako nga testing sa mga Christians sa Amerika, ang freedom. Kagawasan. Walay pressure. Walay magpugos. Walay mag-pressure nimo nga bawal na. In fact, ang pinakadako nga testing sa mga Kristohanon sa kalibutan, ang pagkinabuhi diha sa kagawasan. Sa kagawasan. Manong usahay, murag ma-realize pa nato usahay. Kinahanglan usay hugtan nato atong bakos sa preaching sa gospel. Tanawa ang Book of Acts. Tanawa unsa mo rebuke si Christ. Bubadlong gid si Kristo, dili ni mao. Tanawa mo badlong ang mga apostles. Dili ni mao, gani ingon pa sa we ought to obey God rather than men. One time si Christ nag-preach nga to sa mga Israelites, gi-reject siya, ningon sa ang inyo magong amahan mao ang giyawa. And that's very offensive. Di ta kaakog ingon anak karon. Pero the more ta naglikay nga mahimo tang offensive, the more ta na-enjoy sa freedom nga naa nato, the more nagkaluag ang atong gospel. Ingon ni Paul, I am not ashamed of the gospel. Wala niya gikaulaw ang preaching sa gospel. Why? For it is the power of God unto salvation. Again, ang gospel ang power unto salvation. Mahimo ning powerful kung dili nimo ni ikaulaw. In other words, nahimong powerless ang atong gospel kung ato ning gikaulaw sa uban natong mga higala ug mga kaila. Opposite ang kalibutan sa Bible. Ang kalibutan maingon, ayo pagsigihan, ay kay Diyos nun na kayo ka. Katawan kasi mga amigo, mga amiga. Weird kayo imong Facebook kung napuno na lagi na. That's the voice of the world. Yung ng Bible, I am not ashamed of the gospel. Ingon ni Christ, kinsa ang nagakaulaw nako sa yuta, igakaulaw nako sa kong amahan dito sa langit. Ingon ng kalibutan, well, tagaig time ang kagulingon. Relax. Ayaw sa nadan-a, dinhi imong belief, maglingaw-lingaw sa ta. Kalimti sa na imong gino, maglingaw-lingaw sa ta. Ingon ni Christ, let your light so shine before men. You see, naata sa usa ka dako kaayo nga gera. Dako kay nga pakig-away. Ingon ng Matthew 24:12, because of the increase of wickedness, the love of most will grow cold. Ang bottom line, yung pinaka-reason nga hinihinay na nga wala ang atong commitment diya sa Ginoo, it's because of the increasing wickedness of men. Ang pagkadautan sa tao. O gani ingon ang Bible nga sa katapusan mga adlaw, karon nga situation, mas magkadautan pagid ang tao. Ang tao mas mahigugma sa kwarta. Ang tao mas mahigugma sa kugulingon. Di na mahadlok mohimog dautan tungod kay mas nahadlok siya sa iyang kawadon kaysa iyang kahadlok diha sa Dios. And that's how wicked our people in today's generation. Kung ato ning atbangan og usa ka mga talawan nga mga Christians unsay mahitabo sa atong eternity. Nata sa pressure sa kalibutan, nata sa fault line. Hinumduman ako pila ka years gibalita nga nay dako kay nga fault line nga nagsumpay sa Luzon ug sa Visayas. Nga kung mag-abot ng duha ka fault line posible gini moguba sa structure sa yuta sa Pilipinas.
naata na nga situation. Spiritually, naata niya nga fault line, gamay na lang bikil. Daghang preacher nag-ingon, gamay na lang tension sa Middle East. Gamay na lang tension himuon sa China. World War III. Gamay na lang sign, magpirmahay nag-peace treaty sa Middle East. Second coming. Gamay na lang yung tension. Pila na lang ka-virus ang ihulat na kumpleto na ang science. End of the world. Well, posible na nata nga situation, na nata sa duol kay nga sistema sa fault line. Isa na lang ka spark. Isa na lang ka spark. It could be the end of our world. Mubalik na si Christ. Ang question, unsay atong bit-bit diha sa eternity? Unsay atong mada diha sa eternity? One day matubang ta ni Christ, umungutana sa unsay imong mada para nako? And duha ka answer yung ihatag sa imong presentation. It could be, well done, good and faithful servant, or thou slothful and wicked servant. Dautan, tapulan, na sulugoon. Pili ka. Kay baluta nga atong present time mo'y preparation sa atong eternity. So, giunsa na to pag-prepare atong eternity sa atong situation karon. It's not just about salvation, my friend. Pinakadakong preparation ang salvation. Dapat ma-save ka, makadawat ka ni Christ before mo balik si Christ, before ma-end imong life sa earth. After salvation, na isa kadako kay nga task. Si Christ may nagpasaan sa tong cross for salvation. Pero ang pag-follow ni Christ, human sa tong salvation, ingon siya, take up your cross and follow me. It's another thing. Ang salvation, si Kristo may nagpasaan sa tong cross. Ang disciple making, ang pag-follow ni Christ, ikay mo pasaan si mong cross. And the cross speaks about your total surrendered life. Ang tao sa una magbitbit og cross, padung na siyang kamatayon. Meaning you are willing to die with Jesus Christ. That is commitment. The world is always at war with God. Never magkahiusa ang kalibutan ug ang Dios. Sukad pa kaniadto. Sukad pa sa time ni Adan ug ni Eva, hangtod sa tong generation ug hangtod sa umaabot, dili gyud mag-uyon ang kalibutan ug ang Dios. Gani ingon ng 1 John chapter 2, 15 to 16. Ingon ni Apostle John, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Do not love the world. Naata sa world, pero dili ta para sa world. Naata sa kalibutan, pero wala ta gi-design para sa kalibutan. When we talk about the world, dili ni ang butang lang sa kalibutan, ang sistema na ni sa kalibutan. Ang idea sa kalibutan. Tanang idea sa kalibutan, idea sa tao, sistema sa tao nga contradicted sa Bible, sa Word of God, worldly na siya nga mga butang. So tanan nimong desires, tanan nimong plano, tanang binuhatan sa tao nga contradicted sa Bible, diha mahimong worldly ang imong Christian life. Ug ingon na Apostle Paul, usa ka carnal man. Carnal, mas focus ka sa imong flesh. Ingon ni John, love not the world. You can have your job, do not love your job. You can have your income, do not love your money. You can have all the kind of relationship, do not love those relationships. Naatas kalibutan, ipabilin gihapon imong gugma sa Dios. Kay kung imo nang buhaton, the love of the Father is not in you. You can be in the church. Pwede ka na sa iglesia, pero uhaw ka sa gugma sa Dios. Pwede ka mo claim na ikaw sa ka-Christian, pero uhaw ka sa gugma sa Dios. In fact, daghan sa mga Christians ang ni-give up nini nga situation. Christian man ko, nag-pray man ko, nag-serve ko sa church for how many years? In fact, daghan sa mga pastors. Asa man ang gugma sa Ginoo, asa iyang comfort, asa iyang deliverance, asa ang feeling of satisfaction na ako ma-feel. It's maybe because Christian ta by name, by identity, pero atong description nasa world. Ingon ang Bible, wala nimo ang gugma sa amahan. Dako kay nga butang once dili nimo feel ang love sa Father. Dako kay nga factor.
In fact, the greatest commandment is all about love. Love the Lord your God with all your heart, soul, and mind. The greatest commandment. Second greatest commandment, love your neighbor as yourself. Isa ka powerful kayo ang love. Tulo ka gift gihatag sa Ginoo, faith, hope, and love, and the greatest of this is love. And once dili nimo na ma-feel sa imong kinabuhi empty imong Christian life, munang daghan sa mga Christians nga miserable. Daghan sa mga Christians bakante ang kasing-kasing. Once imong punon imong kasing-kasing sa kaibog, sa butang, sa kalibutan, mahimo nang usa ka bakante kayo atubangan sa Dios. The only thing nga makapuno, makasatisfy sa bakante nga part sa imong kasing-kasing ang gugma sa Amahan. For all that is in the world, the desires of the flesh, the desires of the eyes, and the pride of life, it's not from the Father, but from the world. Now, one time, may usa ka sugilanon, may usa ka tao nga gusto niya ibaligya iyang balay. Iyang tibok balay. Gusto niya ibaligya og 2 million. And ay gusto mo palit, kaso lang kulang iyang kwarta. So naluoy ang tag-iya sa balay, nga siya, okay, ibaligya na lang nako ni. Gikan sa 2 million, himuon na lang nakong 1 million. 50% off. Ihatag na ko ni manog 1 million sa usa ka kondisyon. Imo ni tanan akong balay, tanang gamit, tanan nga na dinhi, gawas lang nining usa ka buk lansang nga naspultahan. Nailansang. Grabe no? Usa pa gid ka lansang nga kanang tayaon. Gawas na ng usa ka lansang nga naspultahan ay ginag-ibta kay ako ana. Imo tanang balay. Ayaw lang ginaghilabting lansang nako nga naspultahan. Wa na naapil sa baligya. No? Okay, ni deal, napalit ang balay. Nilabay ang pila ka tuig, nibalik ang unang tag-iyas balay. Insa, ayo, ako nang kuhaon akong balay, ako nang palitog balik kay balik ako puyo din ingon daw nakapalit. Uy, dili na pwede. Amo nga nagud ni. And then nakontinto na mi dinhi, malipay na mi dinhi dinhi nana. Ingon ditong unang tag-iyas balay, adi ka mo sugot. Sige. Pagkabuntag sa iyo, natingala ang tag-iyas balay, itong nakapalit, nga baho kayong tibok balay. Naadi gisangit nga patayng lawas sa iro dito sa lansang. Patay nga lawas sa iro, baho kayo, namatay nagupat ka adlaw, ulod na. Of course, iyaman nam si katugod, iyaman tong lansang. Gikuha niya, gilabay niya. Sunod adlaw, nanapoy laing patay nga lawas sa usa ka mananap. Tagabuntag sa iyo na ay patay nga lawas didto nga baho kayo. Tun kay iyahaman to sa unang tag-iyas sa balay. Hantod nga di-decide sa okay, palitan og balik yung balay. Ngita na kog laing balay. Kung nakuha gid niya ang iyang balay. Ang reason nganong dili na to totally masurrender atong kinabuhi sa Ginoo. Nganong half-hearted ang atong Christian commitments. Kay once mutugyan ka sa Ginoo, gibilina nimo isa ka lansang imong kinabuhi nga iya pa ni Satan. Once dili nimo totally surrender imong life, ang katunga na iya gid ni Satan. Hinumdumi duha lang ang owner sa atong kinabuhi. Kung dili ka iya sa Ginoo, iya ka ni Satan, and that is reality sa spiritual nga aspect. So kung dili totally surrendered imong life diha sa Ginoo, it could be 3/4 to 1/2 of your life iya pa ni Satan. And once iya pa na sa dautan, muna iya ginabalik-balikan, ginabutangan niya ng mga lata, guba, baho nga background sa imong kinabuhi aron diha ka ma-discourage. Diha ka maluya. Diha niya i-remind unsa ka kadautan kaniadto, unsa ka kawalay ayo, unsa ka kaluya, hantud hinahinay niya ma-occupy og balik ang imong kinabuhi. I'm not referring to salvation. Bisan tog Christian na ka, di na ka mailog pa sa kalibutan, pero ang imong testimony sa yuta pwede na puy-an ni Satan.
Once mutugyan ka sa Ginoo, ihatag tanan, ayaw bilinig usa ka buklansa nga pwedeng sangitan pa ni Satan sa iyang mga tinguha. Ihatag tanan sa Ginoo. The world is always at war with God's word. Ingon in Ephesians 6:17, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the sword of God. Kanunay ang word of God gi-compare ni siya sa usa ka espada. Ang Bible gi-compare ni siya spiritually sa usa ka sword. Espada. Sa unang panahon ang sword ang pinaka-best nga weapon sa usa ka soldier. Walay soldier nga mopalit og sword nga i-design sa iyang balay. Ang purpose sa espada para ginis pakig-away, para sa gera, para sa pinatiyanay, para sa battlefield. Walay mopalit og espada kaniadto nga i-design sa ilang bookshelves. Pero in reality, nahimo ning inana sa atong mga Bibles. Natay mga Bibles, pero pang-design na lang siya sa atong library, sa atong bookshelves, sa atong divider, design or accessories sa size sa atong bag. Ang purpose sa Bible para sa battlefield. Walay magbitbit og sword sa unang panahon nga ipaypay sa kainit. Once na mo bitbit og sword, naa sa panggubatan. Nung duman ako isa ka tawo nga wala na sila yung malikin sa iyang panabako, gilikin niya ang Bible nga kanang blue bitaw. Kuha niya, gilikin niya, gihimong kanang butang ng tabako bitaw. Oh. Hantod siya gikan sa Genesis. Nabot na sa John. Kuha naman na. New Testament lang man. One time, pag-gisi niya sa John 3:16 nga part, na may shade ang John 3:16. Yung gibasa. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Nakonsensya siya. Wa niya gilikit. Nihilak siya. Kung nangay isang pasaylo sa Ginoo. Inana ka ordinaryo lang kaayo sa ang tanaw sa tao sa atong Bible. This is our sword. Ingon ang Bible, naa gani ni authority, katungod, kapabilidad nga muhiwa sa kalag ug espiritu, sa kahait ni ini. Pero usually ginagamit ang Bible usay pag-comfort. Murag lingaw-lingawon ang tao nga, ay nindot man day ang Ginoo. Well, nindot bitaw gid ang Ginoo. Pero hangtod nga di nimo magamit ni sa sakto nga purpose. Kung kinahanglan mapasakitan siya para mabantayan niya nga nasa dili maugid nga baruganan, kinahanglan nato buhaton. Sa time nga Christ gitintal siya ni Satan sa kamingawan, katulos sa giatake ni Satan. Gipahimo nga bato, ang bato nga mahimong pan, pambakon ta sa pangpang ug tagaan ta sa butang sa kalibutan. Katulupod sa girebuke ni Christ. Unsay girebuke ni Christ niya? The Word of God. Ni-quote po si Christ o mga verses sa Book of Psalms. Ang gibadlong niya kay Satan ang verses mismo po sa iyahang mga pulong. Walay sundalo mo atong gera nga masak. Unsa dinhi? Abi na kog party. Walay sundalo nga matingala nga nung naakas battlefield. Once masabtan nimo nga usa ka kasundalo kay baluka nga gera imong adtuan. Namduman ako isa ka grupo sa mga sundalo pag abot sa gera ingon sila di nami hadlok mamatay sir. Nganong inana man yung commitment. Wala pa mi naabot dinhi sa panggubatan, amo nang gipatay ang among kaugalingon. And when I point to Christ, if anyone will come after me, let him deny himself and die yourself with me. That's the point of taking up your cross. Pasana imong cross, meaning you must be willing to die with me. Patyauna imong kaugalingon, kay buhion tika. In fact, ang naa karon sa mga Christians, ang kinabuhi na nga naa sa atong Ginoong Hesus. Meaning, wa natay point, wa natay katungod, muangkon pa nini pagbalik, iya na ni tanan sa Ginoo. Pero ang sakit,
gigamit gihapon usahay nato ni sa kalibutan. The world is always at war with the people of God. Gikan pa sa Old Testament hangtod karon, hangtod sa umaabot, kanunay gyud nakigbatok ang kalibutan sa katawhan sa Dios. Gikan pa sa Old Testament makita nimo ang record kapila gipang atake ang katawhan sa tong Ginoo. Kapila nang give up ang mga sundalo, pila ka mga prophets ang gipang patay. Pila ka mga sundalo sa Ginoo ang gipang patay. Gani ang 12 apostles including si Paul ay ka-13 nga apostles ni Christ. Brutal ang ilang kamatayon. Gikan pa nga to sa mga early Christians nga to sa Dark Ages, gipang patay, gipang persecute. Against gyud ang kalibutan sa mga followers ni Christ. Ug kung dili ka andam ni ana, I don't know unsa nga klase nga commitment nga naa ka. Kay kung dili ta committed diha para sa Ginoo, committed kita sa kalibutan. You cannot serve two masters. And do not say, well, di kay ko committed sa Ginoo, naghulat lang ko. No, naagi nag-angkon sa katunga or 90% sa imong commitment. Kung 10% lang imong commitment sa Ginoo, naagi nag-occupy sa imong 90%. Kung 50% imong commitment sa Ginoo, naagi nag-angkon sa imong 50%. Ug ang mas dako niya na ang tinuod nimo nga master. Namduman ako si Julius Caesar sa iyang time. Sadang giatake nila ang Great Britain. Pag abot nila sa usa ka baybay sa dagat, uban niya ang iyang legions of soldiers. Libuan ka mga sundalo. Order di siya, okay, saka mo tanan dito babaw sa bukid. Nagmarch siya tanang sundalo, uban na mga full battle gear pa doon dito sa babaw kay nga pangpang. Pag abot dito sa babaw nga pangpang, ingon di si Julius Caesar, okay, tanawa niyong ubos. Pag tanaw sa libo ka mga sundalo sa ubos, nakita nila ang ilahang mga barko gipang sunog. Ug ingon si Julius Caesar, karon wa na kay rason pa nga mo surrender. Wa na kay rason pa nga mo balik sa iyong balay. Wa na kay kaulian. Ihatag ang imong pinakaisog nini nga pakig-away. Munay point ni Christ. Munay punto, munay kasing-kasing dapat sa usa ka follower ni Christ. Sa tension sa atong palibot, tension ang atong ekonomiya. Kumusta ang ekonomiya sa Pilipinas? Mubangon pa ba ni? Mabagsak na ba ni? Tension ang atong government. Tension ang Middle East. Tension ang ubang nasod. Nagka-interes sa atong gamay nga nasod. Tension ang threat sa World War III. Tension ang umaabot ng mga virus. Gani, nakadungog kog news nga, ika 45 days na ang baha karon sa China. Grabe ang lunok, mga pila ka story nga mga building, gitabunan sa tubig, pila ka dam ang gipang release. And ingon pa nga naibag-o nga virus nga mas grabe pa sa COVID. Yes, mahadlok man gyud ta. Pero kumusta to commitment? Inaana ka tension ang atong kalibutan. Pero what a choice, life must go on. Padayon tas panginabuhi, kontrolado sa ginutanan, dili ta dapat mahadlok. Muna nga taliwala sa tension sa kalibutan, taliwala nining fault line nga naa ta karon. Kung luya ang atong commitment as Christians, unsay mahitabo sa gingharian sa Dios. Unsa nga klase nga eternity ang giandam sa Ginoo nato? Unsa nga klase nga pag-welcome ang iyang iandam sa iyang iglesia? Kung karon pa lang dili ta andam mo barog sa atong baruganan, taliwala sa kahimtang sa atong kalibutan. Muna higalig son, hinumdumi ang imong commitment. Last illustration, 1904. Muna yung time nga nabangon, dako kay nga revival sa mga missionary sa world missions. Isa ka missionary pastor uban niyang pamilya ni decide sila nga mag-mission o gipili nila ang bukid nga part sa India. Usa ka village nga known sa ilang pagkakanibal. Mulaplap gyud og lawas sa tao. Known nga walay mga missionaries nga magdugay. Pero grabe ang decision sa mga missionary sa iyang family.
I-decide sila moadto sa usa ka dapit nga strange pa kay sila ha, wa sila idea, way kaila, wala tanan. Puyo silang pila ka tuig, hinihinay, gi-adapt nila ang culture, gi-welcome sila, hinihinay nag-introduce si Christ, hantod pila ka years na isa ka family na convert ni Christ. Next, na po isa ka family nga na-convert ni Christ, hantod niabot og pipila ka pamilya ang na-convert ni Christ. Hantod niabot sa usa ka leader sa ilang village. Ug na-insulto ug nasuko kay siya. Nganong naibag-o nga pagtulunan nga niabot dinhi. So gipatawag niya tanang tao diya sa tubangan ang missionary pastor, iyang wife ug iyang mga bata. Imo bang i-deny imong faith? Imo bang bawion ang imong gitudlo nga pagtulunan nini mga katawhan nako may tungod sa imong Kristo o ang kinabuhi sa imong mga bata? Maybe kadungog na mo sa sugilanon. Diha niya gikanta ang kanta na I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. Nawala ang kinabuhi sa mga gagmayng bata. Nisagit ang asawa, mihilak ang missionary pastor, nang hilak ang mga tao. Next, imo bang i-give up ang imong Christ? Imo bang isulti nining mga na-convert nimo nga dili tinuod ang Kristo nga imong gi-preach o ang kinabuhi sa imong asawa? Kanta niyang second line, though no one join me, still I will follow. No turning back, no turning back. Piyong siya o sa iyang paa, nahagba at pataglawas sa iyang asawa. Ug ingon ang leader, well, sa karon nga part siguro wa na right reason nga mo pagahi pa ka. Naan ako sa puntos imong kinabuhi. Imong bang kinabuhi o imong i-deny imong pagtuo at ubangan nini imong mga converts? Nihilak ang preacher. Igakus niya iyang pamilya nga wa nay kinabuhi. Uban ang dangoy-ngoy sa mga tao. Uban ang kalagot o uban ang hilak. Isagit siya, ingon siya, the world behind me, the cross before me. Naa sa likod ang kalibutan, pero naa sa ang cross sa mga tubangan. No turning back, no turning back. Ningon ang leader, unsa nga klase nga faith nga naa ka sa imong Ginoo? Kinsa man gining imong Christ nga willing man ka mohatag sa imong kinabuhi? Diha dayon namatay ang tibuok pamilya nga missionary. Pero tungod yana nisagit ang mga tao, nisagit ang mga pamilya nga na-convert ni Christ ug sila ang nahimong spokesperson in behalf sa isa ka pamilya sa missionary. Ingon sa tinuod ang among Christ. Mismo may witness bigi unsa mi pagbag-o ni Christ. Wa mi kailaning tawhana asa sila gikan, pero powerful ang among nadawat pinaagi nila. Naningon pa sa history ang entire village ng adlaw na convert tanan ni Christ. Amen. Okay. Commitment. Mahimo mo work lang ang Holy Spirit. Matingala ka unsa kagamhanan ang Dios imong kinabuhi. Once imong pasilaubon ang imong commitment diha sa Ginoo. It's all about commitment. Walay laing description sa Christian. Commitment. And when we talk about commitment, hangtod sa katapusan nimong gininhaw.